karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Makitaan unya taninoy Timoy. Sige nalakaw na. Okay, sige. Pero, gwapo na ba ng imong bana? Ha? Oo, gwapo na ka. Sige na, ikaw na. Bye! Ay, siya ba? Ikaw ba? Makitaan taninoy Timoy. Uy, pag-amping. Okay. Sige. Anto na ko. Amping. Pastilan yun yung tawana, uy. Ang pagkasipat na lang yun. Ay, ati manon na din ako ang pagluto. May unta ko na, dili lang yun maldita kaayo ang anak ni Ma'am Carla. Hello? Ate, naibaw lang ko sa address sa gipuy-an ni Papa Mario. Unya, Carlin, sa may plano ni mo? Wa pa ko maibaw sa kung buhaton sa itong salbahis ng amahan. Carlin, ayaw in taon pagbuhat og daotan, ha? Itugyan na lang gud sa mga pulis ang tananday. Dili, ate. Gusto ko nga makita una ang salbahis ng amahan. Gusto kong mahibaw kung nga nung wa si gugma nato nga iyang mga anak. Ug labaw sa tanan, nga nung nakahimo man siya sa pagpatay kag mama. Carlin, pamati na ko. Ay nakupugni pati sa gusto na kong buhaton. Gipahibaw talang ka nga natultulan na nako ang atong amahan. Sa kataas sa katuigan nga nangita ko niya, karon duol na lang kay ko niya. Carlin, kalma lang ha. Sige ate, bye. Carlin, ki-off na niya ang iyang cellphone. Mauna ni ang address nga gihatag sa kong amigo. Kanang baya. Naadya ang salbahis kong amahan. Noy, Candy, kanio? May pila ka buong day. 5. Noy, pwede mangutana? Unsa man? May kaila kang Mario din, Hinoy? Uy, Mario. Ang nagtiguan nga palaubog. Gana. Mao na ilang bay. Naa siya karon diha, Noy? Sa hospital nasakit. Unsa may sakit, Noy? Kuan, giubak. Naglisto na ginawa. Mao ba? Narang igakindiin tayo. Kailan ka ng Mario? Oo, Noy. Nakautang na nako. Uy, Gisibatan ko. unsa? Ay, pagsabahang ako ni sulti ni mo nga mao nilang bay. Ayaw sa lugsultiha nga may nangita niya, Noy, ha? Oo. Sa bahay sinatawa na eh. Mangagis usahay din istindahan. Pinimilang mabarangay. Oh, mao ba? Karon, nga nasakit na. Napuyog gamay. Last na lagi na akong lutuon. Mahuman ako din sa kusina. Ate, Oh, uhaw ay. uy, gisingot ka magmaayo, Romero. Pagilis itong t-shirt ka. O ate, nanawag na si Carlin? Oh, nanawag naman pero Unya ti, unsa may balita niya ti ha? Paulit na ba siya? o pa siya hunahunang mo pauli, Romero. Ate, may problema ka? Nagpabadlong ba si Justin mo te? Ay, wa man. Dili si Justin ang akong problema. Kundili si Carlin. Unsa? Nga na problema mo ka ni Carlin te? Ay, pagsaba, Romero, ha? Pero natultulan na ni Carlin si Papa Mario. Unsa? Tinuod ka ti Alice? O lagi, natultulan na ni Carlin ang gitaguan ni Papa Mario. Unya ti, na ning ipadakop? Mao kada ako nabalakan. Kay wa pa siya maghuna-huna nga budang sa kapulisan. Mo ba? Unsa man gid iyang plano te? Kuan, wa siya musulti nako pero
gusto pa siya makikita ni Papa Mario. Unsa? Mao kini akong problema. Tuoy kay nahibaw ko kung unsa ka maldito ang akong amahan. Og nahadlok sab ko sa sobrang kasuko ni Carlin kang Papa Mario. Ti, wa pa gid mahuwasi sa kasuko si Carlin. Dugay naman kayo maong hitabo, uy. Lahi si Carlin kung magdumot, Romero. Dot gyud sa iyang bukog. Sus, kakuyaw gid ay kung magkita sila ate. Kuyaw gyud kaayo, Romero. Ni ako no ining ospitala ang way kasing-kasing na mong amahan. Gusto kong makakita sa iyang pag-antos karon. Naara siya diha nga ward. Magkaabot na kitang atong mga daan pa. Mapagawas ko ng akong kasuko ni mong amahan ka. Oh, katong babae sa suok na nagpahilo na sa mga gamit. Si Manang Marcela ka na. Ang salpahis. Ang mangingilog. Pagkagnaw. Nibiya si Marcela sa higdaanan ni Papa. Maayo. Maayo kay makatuol ko ni Papa. Ki-oxygen di ay si Papa. Kuwang pa na nga silot sa iyang pagpatay kang mama. Natiguang nagmaayo ang salbahis. Ug daot na kaayo siya. Gaba. Gaba na niya sa iyang pagkakriminal. Pero dili mahimong mamatay sa dinhi sa ospital. Kinahanglang adto siya mamatay sa prisuhan. Oh, kibukan niyang iyang mga mata. Doon na gidi ay gaba pa. Unsa no? Taas na gidi ang panahon sa imong pagpahimo sa kagawasan unsa. Luyo sa imong pagkakriminal. Ako ang bugtong saksi sa imong pagkakriminal, Papa Mario. Ako si Carlin. Ang saksi sa imong pagpatay sa akong inahan, si Mama Edna. Carlin. Opa, ug ni ako, aron sultihan ta ka. Nga iampo ko ang imong kamatayon. Pero sa dili pa, mag-antos ka. Mulangoy ka sa kayo sa impyerno. Kabaan ka. Mag-antos ka sa pagpatay mo kang mama. Doktor! Doktor! Doktor, ang inyong usa sa pasyente! Giatake! Unsa na makay gibuhat ni Carlin karon? Ate! Ay, kulbaan na ba ko? Doon na ko sila. Nag-text si Justin. Bata, Ginoo. Walang utidaot ang buhaton si Carlin ka Papa Mario. Walang uta. Ate! Ay! Ay! Nasa man ka, ate. Luspad man kay ka. Ramiro, nabala ka lang ko nga nagunaw na kang Carlin. Basin kung unsa na iyang gibuhat karon. Ate, kalma lang, good. Nian ra ba nga itong mga agawon? Basin unyag makasayop kasi ng trabaho. Wala ko problema. Nakaluto naman ko. Oh, may noon. Manakalma lang. Inhale. Exhale. Aw. Sakit na karon. May sakit nga niabot, ate. Nian na sila. Dali, musugatan nila. Niyan na to sa inyo, ma'am. Ma'am? Ah. Ingon ana na labagi ko katiguang para nimo nga mag-ma'am ka nako. Unsam day akong itaho di mo. Miss Mara. Okay na ko ana. Okay, Miss Mara. Ako lang habuaw ng imong mga bagahe, Miss Mara. Mayong hapon, ma'am. Ikaw si Alice, no? Ay, ako, ma'am. Ako po si Ramiro, ma'am. Og nganaw niya pa man ka Romero. 'Di ba? Di ba pahawa naman ti ka?
Miss, sorry na good, miss. Ma'am, miss, miss, mahal nga prinsesa. Kung naibaw pa dayon ko nga ikaw ang akong amo, di gud ko magbinuang. Shut up! Pasaluan na lang si Romero, ma'am. Miss Mara, mo ni atong itahod niya. Justin, ihatod sa kong kwarto nga ako mga malata. Dali na, Justin. Oo, no. Si Justin lang ang gusto na ko nga muhatod sa akong mga maleta sa kwarto. Kay wa ko'y salig o babae. Nakawatan ako sa mga katabang sa gawas. Dili taon ko kawatan, miss. Musupa ka sa kung gusto. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!